kasing-kasing, alang lamang kanimo. Walay laing man nag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong gasa. Busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. At tibuo kong kasing-kasing, alang lamang kanimo. Walay laing man nag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong gasa. Busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. Sa tiunay kalipay ko, dalay kun ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuo kong kasing-kasing, magapasalamaton ko. Bisan adunay panahon nga kumibiya, apan ang imong gugma, nagapabilin ka nako. Ang imong kahibulungan nga grasya, nagahatag og paglaom ka nako. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. May kalipay ko, dalaygon ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuo kong kasing-kasing, magapasalamaton ko. Daghan sa mga tao, o di ba kaha sa mga Kristohanon, moingon sila sa kinabuhi or magtanaw sila sa kinabuhi sa usa ka tawo nga makasulti sila nga kanang tawhana di na dyan na mausab. Kanang tawhana grabe na dyan na siya kadautan. O di ba ka sa usa ka tawo, siya mismo mo inisulti nga makaingon siya nga wa na dyan paglaom. Dako na kayo ang akong nabuhat nga sayop. Dako na kayo ang sala ang akong nabuhat at tubangan sa Ginoo. Hugaw na kayo ko. Dili na ko kayang usbon sa Ginoo. Di na ko mausab sa akong kaugalingon. Wala na'y paglaom, wala na'y pag-asa. Ingon ani nako. Hugaw kayo ko. Ug dapat nga diin mopalayo na lang ko sa Ginoo. Igsuon ko kani mga butanga, mga ingon tag kausaban sa kinabuhi sa tao. Tanawo na to gatong hinumduman nga kining mga butanga wala nagikan sa paningkamot o wala nagikan sa kusog sa tao. Ang kausaban nagikan diha sa Ginoo. Kung ang tao nagkinahanglan kausaban, dili sa ingon nga mausab siya pinaagis iyahang pagpaningkamot nga mausab siya. Ang tao mausab siya naay kausaban nga permanente og naay kausaban kasing-kasing sa kausaban. Kana bang nagtinguha siya nga mausab, ganahan siya nga mausab og iyang gitugutan ng Dios nga mag-usab sa iyang kaugalingon. Anhi magikan ang tinuod nga kausaban sa kinabuhi sa tao. Pero atong tanawon dire, tungod kay ang problema, tinuod naman ang Ginoo, napod ang tao, pero ang problema niini, dagan sa mga tao naghunahuna mausab, pero dili andam ang ilang kasing-kasing nga mausab sila. Og mao nang rason nga wala sila tarong nga relasyon sa Ginoo. Og mao na nga diin ngayon puntuha karon. Akong gihangyo ang matagusa nga diin maminaw kita og atong tan-awon ang usa ka sugilon ug usa ka storya sa usa ka tawo nga gipadala sa Dios sa usa ka lugar
nga diin tungod sa iyahang kaugalingon nga rason ganahan siya nga dili mo sugot sa Ginoo. Tungod kay naa siya kaugalingon nga rason could be nga moingon tag mahadlok siya o di ba ka bisan unsa nga rason. Mga kaigsuonan ko nga anak sa Ginoo, dagan sa mga tao wala nakadungog sa mensahe sa Dios. Nakinahanglan sila sa gugma sa Ginoo, nakinahanglan sila sa mensahe sa Dios nga maabot sa ilang kinabuhi. Ang pangutana, andam ka ba nga masulti sa ilaha? Abliha ang tagsa-tagsa ka Biblia diha sa libro sa Hunas, Kapitulo 3, versikulo 1 hantod sa 10. Kani siya nga kapitulo kani nga mensahe adto ni siya sa storya human nga storya nga din si Hunas misupak sa Ginoo sa kapitulo 2 nga din si Hunas naa sa sulod sa tiyan sa isda ug mao ni siya sa kapitulo 3 nga din aton tan-awon unsa ang storya unsa ang sugo sa Dios human niining tanan. So ang pulong sa Ginoo nagaingon bersikulo 1 ug bersikulo 2 sa kapitulo 3 sa libro sa Hunas. Ang Ginoo miingon na usab kang Hunas, lakaw ngadto sa dakong syudad sa Ninbe og isangyaw didto ang mensahe nga gitugyan ko kanimo. Bersikulo 3, busa miadto si Hunas sa Ninibe. Ang Ninibe dako kaayong syudad ug tulo ka adlaw ang pagbaktas tadlas niini. Si Hunas misulod sa syudad ug tapos sa usa ka adlaw ang pagbaktas miingon siya, laglagon ang Ninibe tapos sa 40 ka adlaw. Ang tanang tawo nga nagpuyo sa Ninibe mituo sa mensahe sa Dios og nagpuasa sila. Ang tanang tawo gikan sa labing inila ngadto sa labing timawa nagbistig sako ilhanan sa ilang paghinulsol. Sa pagkabalita niini sa hari sa Ninibe, mitindog siya gikan sa iyang trono, unya gihukas niya ang iyang bisti, nagsulob siyag sako og milingkod sa abo. Og nagpadala siyag pahibalo ngadto sa mga lumulupyo sa Ninibe. Siya miingon, ako og ang ako mga opisyal nagdili sa tanang tao og mananap sa pagkaon og pag-inom. Kinahanglan ang tanang tao og mananap magbistig sako. Ang tanan kinahanglan kinasingkasing nga magampo sa Dios og mamiya sa daotang pagkinabuhi. Basin pag mausab ang laraw sa Dios og dili na siya masuko kanato og dili kita mga matay. Nakita sa Dios ang gibuhat nila og nakita niya nga gibiyaan nila ang ilang mga daotang pagkinabuhi. Busa wala ipadayon sa Dios ang iyang laraw og wala niya ipahamtang kanila ang makalilisang mga silot gikan sa Dios. Sa dili pa nato adtoon pagtuki ang mensahe sa Ginoo, aton tugutan nga diin mangayo tag lamdag sa belang Espiritu Santo nga diin ato masabtan unsa ang iyang mensahe kanato tagsa-tagsa sa ato. Magampo kita. Ginoon Dios nintaknaa, salamat sa kahigayunan o Dios nga diin dako kaayo nga pribilehiyo para sa mua nga makatuon na pod sa imuha nga mensahe. Salamat o Dios niini. Ginoo nagahangyo og pangayo kami pabor sa imuha nga diin imong tugutan nga imong humukon ang among kasing-kasing ablihan ang among hunahuna nga diin among makuha, among maaplikar ang imong mensahe nga among madungog karon. Salamat Ginoo sa imong balang Espiritu Santo nga padayon nagapanlihok sa matag usa og diri ka namo nga diin among maaplikar kung unsa ang imong ipaabot nga mensahe niining taknaa, niining adlaw. Tuguti Ginoo nga diin bisan kami magatuon sa imong mensahe, bisan ako ubos sa tanan nimong alagad gamita ako sa pagsulti sa imong mensahe nga maabot sa imong katawhan nga naay gahom sa pag-usab tungod kay kini gikan og buhat man kanimo o Dios. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Hesus. Amen. So ang atong paghisgutan karon,
dili pa ulahi ang tanan. Dili pa ulahi ang tanan. Di sa inyo na yung mga tao nga moingon nga, ulahi na. Tigulang na ko. Di na ko makaserbisyo sa Ginoo. Ulahi na. Daotan na kay ko. Lisod na kay ko osbon sa Ginoo. Dili pa ulahi ang tanan. Di ba nakaingon ta nga hantod may kinabuhi na ay pag-asa. Di ba? Tinuod man na siya. Hangtod na ginhawa pa kita, anay pag-asa. Nay paglaom. Ang paglaom naa diha sa Ginoo. Ang pangutana, andam ba ang tagsa-tagsa kanato nga diin muduol kita diha sa tiilan sa Ginoo. Hilabi na gayud sa mga tao nga naminaw karon nga tan-aw nimo sa imong kaugalingon nga murag wala pa man ko'y relasyon sa Ginoo. Luwas ba ka ako or dili? Basin nag sunod-sunod lang ko. So ato makita diri nga diin sa bersikulo 1 ug sa bersikulo 2, ato makita diri dayag kaayo nga diin giklaro pagbalik sa Dios ang sugo niya ngadto kang hunas. Nagingon diri bersikulo 1, ang Ginoo miingon na usab kang hunas. Miingon na usab kang hunas. Dili primero kundili giklaro. Lakton nga pagasulti nga diin kini bang naisugo ang Dios kanato. Og nay mga tao nga sama kang hunas nga makaingon ta nga tinuod man nga nay mga rason, di ba? Tinuod man nga rason nga mahadlok siya tungod kay kung atong tan-awon ang kinabuhi ni Hunas. Tanaw tong kinabuhi ni Hunas. Ngano mahadlok siya sa Ninive? Or dili siya mosugot nga moadto sa Ninive. Tungod kay una sa tanan, kaning taga Ninive is kontra nila. O naa sila'y kalagot, naa sila'y kapungot, o di ba ka, dili okay ang ilang relasyon. Kung iyon nagsugoon ka sa Ginoo nga Hunas, o di ba ka, ikaw, adto ni ining lugara, tapos kaning lugara, mao ni siyang mga tao nga naghimo sa imuhang mga katigulangan nga mga sulugoon, nagpatay sa ilaha, mga kontra nimo. I mean, ganahan ba ka mo adto? Di ba daghan kay ta mga rason nga din, pati yun panahon ko, di ba? Di pa ko andam, Lord. Di ko ganahan mo biya sa akong pamilya. Ganahan pa ko nga diin mag-focus kung unsang gibuhat na ko karon. Busy pa kay ko, Lord. Di ba daghan kay tag mga pwedeng rason ngano dili ta mo sugot sa sugo sa Ginoo. Pero kanunay na to siya hinumduman nga diin kung ang Dios na isugo sa imuha, kung ang Dios na ipabuhat sa imuha, iklaro gini siya sa Ginoo nga diin dapat masabtan nimo nga diin klaro ang mensahe sa Ginoo para sa imuha. Tungod kay the more nga maglikay-likay ta kung unsa ang sugo sa Ginoo, the more nga daghan og sama sa ginikanan gani. Kaning usa ka bata nga iyang gitudluan tapos dili mamati. The more nga di mamati, naay kusi, naay bunal gamay, naay, di ba? Naay pagpanton. So kung ganahan ka nga kaning bang gitawag na tog kinabuhi nga do tinuod man dili sa ingon nga nindot kayo ang dagan sa kinabuhi. Pero makasiguro ta nga grabe ka anindot ang dagan sa kinabuhi dili tungod kay kung unsa ang kahimtang nimo nga maoy gusto nimo. Kundi kung unsa ang kahimtang nimo nga kuyog nimo ang Ginoo nga di nagtuman ka kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Mao na siya nakanindot. Kung unsa isugo sa Ginoo ni tuman ka. Kung ato siyang tan-awon unsa may makuha na to. Mao ni siya. Ang Dios maoy tag-iya sa atong kinabuhi. Ang Dios umoy nagkontrol kanus atan niya kuhaon. Ang Dios na siya gahom sa pagpanalangin nato. Na siya gahom sa pag dili ta niya panalanginan. Unsay nahitabo kang Hunas? Tinuod nga di man sa ingon nga namatay si Hunas wala man. Apan ato makita diri nga naay mga sitwasyon nga gigamit ang Ginoo
para mabalik si Hunas kung unsa ang sugo sa Ginoo. So, atong tugutan nga diin, andam ta maminaw kung unsa ang mensahe sa Ginoo para sa toa. Hilabi na niini nga gipadayon na to nga series about or mahitungod sa misyon nga diin dako kayo ang ato nga misyon nga diin kinahanglan nato ipaabot sa mga tao kung kinsa si Ginoong Hesukristo ngadto sa mga tao, kung unsa kadako ang gugma sa Dios, kung unsa ang libre nga kaluwasan para sa ilaha nga diin namatay si Kristo ngadto ibabaw sa cross para sa ilaha nga kaluwasan. Atong ipaabot niini mga tawhana nga sila pod mismo makadungog kung unsa kining maayo nga balita o makadawat pod sila og nindot og tarong nga relasyon sa Ginoo. Sa mga tao karon nga naminaw nga diin tan-aw nimo wala kay tarong nga relasyon sa Ginoo o tan-aw nimo nga dili pa ka luwas, ayaw paabuta ang panahon nga diin mayon kag dili sa ko karon mag-usab tungod kay ganahan pa ko mabuhat niini mga butanga. Ayaw tuguti nga diin maabot ang takna nga moingon kag nagmahay nako sa akong kinabuhi. May pag nagpagamit ko sa Ginoo niining adlaw pa. May pagitugutan ako nga ni-share ko niining tawhana. May pa ni-share ko niining tawhana mahitungod sa gugma sa Ginoo. And then karon ulahi na noon tungod kay patay na siya. Di ba natin mga pagmahay nga ingon ana? So dili nato siya tugutan nga ingon ani ang klase nga mga kaniging mga panghitabo tungod kay kung ato siyang sabton. Kung ang Dios nagsugo sa imuha, klaro kini siya. Og atong tanawon ha, ikaw nasayod kung unsa ipabuhat sa Ginoo sa imuha kinabuhi. Sama sa ato nakita diri nga diin bersikulo 1 ug sa bersikulo 2, bersikulo 3 ato makita nga din si Hunas misulti kung unsa ang sugo sa Ginoo. Bersikulo 4, 5 ato makita diri nga diin unsay gibuhat sa mga tao. Ang mga tao naghinulsol sa ilang kinabuhi. Bersikulo 6 hantod sa mga pipila ka mga bersikulo naabot bisan pa ngadto sa hari. Unsay iyang gibuhat? Unsay gibuhat sa hari? Nagsuot siya og sako. Miluhod siya sa abo. Mga butang nga ilang gibuhat nga pinakaubos para pagpakita nga tinuod ang ilang paghinulsol. Siguro makaingon ta nga pastor nangayo man kog pasaylo sa Ginoo sa ako mga nabuhat. Natay pangutana. Unsa ka kinasing-kasing ang atong pagpangayog pasaylo sa Ginoo? Apan kung atong tanawon i-focus ato ang mensahe karon. Makita nato diri nga diin grabe ang pamuhat sa Ginoo. Kung atong tanawon si Hunas misupak siya apan niining puntuha mituman siya unsa ang sugo sa Ginoo o grabe ang panlihok sa Ginoo. Grabe ang panlihok sa Ginoo nga diin daghan sa mga tao. Bisan pa ngadto sa hari. Di ba unsa atong nabasa? Anaa ang kausaban. Mao na nga diin if usa ka sa mga tao nga nagtinguha og kausaban, if usa ka sa mga tao nga nagtinguha og kausaban sa imong pamilya, sa imong mga higala, sa imong barkada, kauban sa trabaho, sa imong mga anak, sa imong ginikanan, sa imong nga partner sa kinabuhi, if usa ka sa nagtinguha nga mausab sila, sulti mahitungod kung kinsa ang Ginoo sa imong kinabuhi. Tinuod man nga nindot kaayo nga magampo ta nga diin mga luwas sila, tinuod man. O kini, gamita pod ang imuhang baba pagsulti nga masayra nila kung kinsa ang Ginoo nga imong gialagaran. Sulti sa ilaha, ayaw kaulaw. Sulti, ayaw paabot ang panahon nga diin dili na noon sila makadungog sa imong isulti tungod kay mao ni siya ulahin na ang tanan. Muna karon ng taknaa na kung na kay mga kailas kinabuhi nga ganahan kang mausab sila, sulti mahitungod sa mensahe sa Ginoo. Ato makita diri nga diin ato nakita diri kung imong tugutan ang Dios nga maoy mo gamit sa imong kinabuhi, dako kayo kausaban ang mahitabo
sa imong palibot. Makita sa imong pamilya, makita sa imong barkada, makita sa kauban nimo sa trabaho, makita sa imong mga trabahante, makita sa imong nga amo, makita sa mga tao nagpalibot sa imuha, sa imong mga silingan nga lahi ka sa uban. Nga naman, tungod kay naa kay Dios sa imong kinabuhi. Kung imong tugutan ang Dios nga maoy mugamit sa imong kinabuhi, nga diin gihatag pud sa Dios diha sa imuha. Mao nang akong hangyo niini nga mensahe. Akong hangyo sa inyo ha, samtang magtan-aw kita niini nga mensahe ug atong gipamalandungan kini nga mensahe. Akong hangyo sa matag usa. Kung ikaw wala pa kay tarong nga relasyon sa Ginoo, igsuon ko, ang Dios namatay para sa imuha para makadawat ka sa libre nga kaluwasan. Ayaw usiki ang oras, ayaw usiki ang takna nga diin. Moingon ka nga, dili sa ko muduol diha sa Ginoo. Di sa ko ganahan mausab. Karon ng takna, kung ganahan kag kausaban, duol diha sa Ginoo. Kung nagtinguha kag kausaban, duol diha sa Ginoo. Dawata ang Dios, isulti ang imuha mga sala sa iyaha. Dawata siya isip Dios og manluluwas sa imong kinabuhi. Nibisan pa sa mga tawo nga naay relasyon sa Ginoo karon. Tapos sama kang hunas. Tinuod wala man ta niingon nga sama kang hunas nga mitakas kita. Apan daghan sa mga tawo nga naay relasyon sa Ginoo. Naisugo ang Dios sa atoa nga din atong isulti ang maayong balita ngadto sa ubang tawo. Apan pipila sa atoa wala nagabuhat niini. Wala tay kalahian kang hunas. Nga wala misugot kung unsa ang sugo sa Dios ngadto sa iyaha diri sa atoa. Ug mao na nga din ayaw usiki ang takna, ayaw usiki ang panahon. As long as motingog ang atong mga baba, as long as kabalot na mosulti, as long as naitingog ang atong mga ngabil, tuguti nga diin ang pulong nga magawa niini, pagsulti mahitungod sa pulong sa Dios, pagsulti mahitungod sa gugma sa Dios ngadto sa mga tao. Atong hunaon-hunaon nga diin nagtinguha, atong hunaon-hunaon nga nagkinahanglan sila sa kaluwasan nga atong nabatunan karon. Giawhag na ko ang matag usa, isulti ang mensahe sa Dios. Isulti ang mensahe sa Dios. Tuguti nga ang Dios magapanlihok sa imong kinabuhi. Ug mao na nga din sa pagtapos niini nga mensahe, natay usa lang ka hagit nga atong pagabuhaton karon. Simple lang. Gihagit na ko ang matag usa tabang sa balang Espiritu Santo nga diin atong isulti ang mensahe sa Ginoo sa usa ka tawo sa usa ka semana. Like pagpili, imo habang partner, imo habang anak, imo habang higala, imo habang silingan, imo habang classmate kauban sa trabaho. Usa lang ka tawo. Isulti ngadto sa ilaha ang maayong balita unsa ang gibuhat ni Kristo namatay ngadto ibabaw sa cross para sa sala, para sa libre nga kaluwasan. Isulti sa ilaha. Kana lang usa ka hagit. And then, before ka mobuhat niini, pagampo sa Ginoo, before ka mosulti sa ilaha. Ika pastor usa lang, kung duha tulo, mas maayo, di ba? Pero may tag sa pagsugod lang sa usa ka hagit. At least usa man lang atong isulti ang mensahe sa Ginoo. God bless natong tanan. Again, padayon ta sa pagpangalagad sa Ginoo o pagpagamit ni ini nga kinabuhi sa pagsulti sa maayo nga balita. Mao na siya ang atong kasing-kasing sa misyon. Magampo ta. Ginoong Dios ninintak na, salamat Ginoo sa kahigayunan nga kami magatuon sa imong pulong, sa imong mensahe. Ug salamat Ginoo nga din ikaw Ginoo nga din kanunay nagalamdag sa matag usa nga din among nasabtan Ginoo ang imong mensahe ug suguti Ginoo nga din kung unsa man ang among nadungog, kung unsa man Ginoo ang amo ang nakatunan karon, amo siyang maaplikar sa tag sa nawa kinabuhi. Hilabi na o Dios sa pagsulti Ginoo sa imong nga mensahe sa maayong balita ngadto sa mga tawo. Tuguti Ginoo nga din imong hatagan og kusog ang matag usa, wag tangon nimo ang kaulaw Ginoo nga diin mao kini siya among buhaton nga diin mosulti kami sa imong nga mensahe, sa imong nga gugma ngadto sa mga tawo nga nakinahanglan niini. Salamat o Dios sa tanan, salamat sa imong pagkamaayo, salamat sa imong mensahe, o salamat o Dios sa tanan
Kanimo lamang ang tanan dungog himaya sa pangalan ni Jesus. Amen. Ug amen.